Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Nganong wa ni mo i-text ang imong tuyo, ha, Mansyo? Tungod kay bugto ng tag-iyan ning cellphone nga imong gitawgan, Major Gaspar. Uy, kinsa ka? Ako, ang Esquadro. Ikaw, BSI. Bangag sa ilong. Pasensya na gyud, Major. Unsaon nga, wa gid damha nga nagkakuro sa ngamong dani ning utrong kagaw nimong hinanib. Bayad dyan unya kag bahal. Ning imong kapangason. Di man eh, kinabisail. Major Gaspar, kagaw ka! Wa ko magdahom nga ako makuha ang amang nga dirit makapatay ni Baysards. Oh, si Baysards dito. Gibiyaan na ba ito na ako sa grocery store? Nauli na ba ka sa bahay? Patay na ang ama nga Mansyo. Gipatay sa Esquadro. Ay, Paspejar. Ay, pizza hatuhan, ay. Naglagot ko. Trililing. Ringo. Boss, Boss. Ay lang kasok mo sa. Ay, kilagot mo sa. Naglagot ko ning kalit nga kamatayon ni Mansyo. Aray, boss, ay. Paduol na ko, Trililing. Kamu sa trilag. boss. Patay na si Mansyo. Busa. Way kabutangan sa kong kalagot nga gibati ka naman! Mao ka na hinungdan nga bibiyak ko kalit dito bay. Tungod sa ang mga hinanib ni Major Gaspar. Ang amang mo'y na mo sila ko bay. Nga itong giyamag ko nila. Pastilan good. Huwag kabutangan sa mong kipati nga kabalaka, Misael. Abi na mo og di nakapadung. Nakabawas ka na sa amang nga hapit makapatay ni mo, Baysards. Imo gideng gitinuod bay. Mas may nang maunhan ta sila. Kaya nagtinguha masab sila sa atong kamatayon. Gusto ka, bay Misael. Gusto dito, Baysards. Nasayop ko nga gidaka pa nako sa pagpag-grocery. Ha? Ang sa'y buto yung pasabot bay. Mas maayong way makakita bisan hain ka ninyo ni Aliyah. Nga niya ka mo dinhi, nabalik na. Bay, Nakuha na ko imong punto, Misael. sa ato pa nga, di nasag ko mahimong mugawas ining bay. O bay, aron sa paglipat sa kaaway, o ano paghatag og seguridad ni Aliyah. Bay, sa ulam din niya akong pagka-sidekick sa Esquadro bay, ha? Sa pagkakaroon, ako lang una. Bantay lang gid din si Aliyah. Ngaway kaaway nga makapanghilabot niya samtang mangita ko sa mga kagaw sa katilingpan. Gipatay ang usa sa mga tao ni Major Gaspar ni nato. Mau ba, Miss Glenda? Mao na headline karon sa mga balita. Nakaila kaayo ko sa amang nga gipatay. Ginganlan siya og Mansyo. Usa sa mga sinaligan sa Major dito sa iyang sikretong rest house. Kinsa masad ka ang suspitsado? Blanco pa kuno ang kapulisan sumapa sa balita. Pero dako aga kong pagtuo nga binuhatan kini sa Esquadro. Unsa? Kung unsa ang kabangis ni Major Gaspar. Mas pa ang kabangis sa Esquadro kung maunay masuko ni nato. Pero, ang dakong kalahian, kay ang Esquadro, dapit sa katarong
ug mulaban alang sa kamatuoran. Mao ka na, Noy Nato. Kadiyot sa Noy Nato. Nanawag ang Major. Sige, padayon lang. Tumaga, Miss Glina. Hello, Major Gaspar. Paingon ko diha sa baluarte sa mga dragon, Lina. Mao ba di ay? Gusto ko mo relax. Kay gilabaring akong os na itabok kang mansyo. Bangag sa ilong. Giyano lang og patay. Wa pa ba di ay masubay kung si Kinsay ni patay sa mga mansyo? Ha, Major? Lang ko pang resulta sa investigasyon sa kapulisan. Pandili ko bugo, kaya dili makasabot sa maong duwa, Klina. Major Gaspar. Wanay duwa-duwa. Duwa gid kini sa PSI, bangag sa ilong na eskwadro. Pandami niya dahil ko pagkaon ni Renato, ha? Okay, Major. Doon na lang na ko. Sige. Sultihan ko si Noy Nato aron siya makaandam. Okay. Bye. Bye, Major. Noy Nato. Magpaandam ko no siya ni mong pagkaon. Nabasay putahe nga gustong ipaluto, Miss Glina. Wa man siya giingon. Pero mahimo ra nimo siya andaman sa naandan niyang pagkaon, matag ingon ni arong orasa. Niya na ang Major sa baluarte sa mga dakon. Ayun ko lang gipagdahang akong papel. Lina! Major, mayong pag-abot din sa baluarte sa mga dragon. Salamat. Siklaki rin ha? Business as usual. Okay gid kayo ang sales. Ikaw, kumusta? Unsa na update sa imuhang kaso? Mga buisit sila, Glina. Wa gikulong isa daghang mga dimalas. Murag tinunglo alang nako sa akong pagka-opisyal. Major. Ni apa ko karon sa kapungot. Tungod sa kabatayon sa paborito kong amang nga si Mansyo. Nga gituon kong gipatay sa mga sa ilong eskwadro. Mulakaw ka? Makikita na ko si Binchak, ang buotang kriminal. Unsa yung tuyo, ha? Misael? Bubura ang kinabuhi ta ni kalibutan ha. Busa mintras buhi pa ko. Gusto ko unta nga mahimong kabahin sa krusada o kalihukan sa maisog eskwadro. Binchak. Palihog lang, Misael. Dawat ang ako gitan niya ng serbisyo. Magtinabangay ta. Huwag yun tanay problema. Kung huwag ka palang unta malambikit ni Glina, Binchak. Misael. Huwag malilong nimo ang iyang pagluib sa krusada. Ug mismo ni Anheng Shermart. Nga nautangan ni iniugda kong utang kamabuton. Gibasula na kana niya, Misael. Nasayod ka gid nga dili ingon niya na kasayon, dili ba? Nganong di ni mo hatagan og gigayon nga magkasulti mo? Makikita siya nako. Aron mahimulaon niyang masayo ang iyang kamatayon? Naibaw ko nga sakit ni para nimo ang gibuhian ako mga poong. Tungod kay sobra ang paghigugma nimo kang Glina. Apan kinalamay baw ka sa matuod. Nga kinabuhi gid niya ang bugti sa iyang pagpatay ni Anheng Shermart. Misael, bisag unsa kadautan sa tao, doon na pa'y kay gayon nga magbag-o. Nabati na nimo ang akong desisyon. O gibalik-balik ko na kana. Pero mahimong nasayop lang siya na itong higayon na sa dihang nikalit siya pagdesisyon nga patyo ng retirado general. Busa palihog lang. Ihatag niya ang konsiderasyon, Misael. Why si bisan usa ka nato nga perpekto aning kalibutan na? Ugwa gyud, Misael. Pasaylo ako nga sa laing higayon. Mapakyas gihapon ka sa imong gihangyo aron dawaton ang imong gitanyag ug ang konsiderasyon nga giingon nimong pabor ni Glina. Pwes di sab kumuundang sa paghangyo nimo, Misael. Ikaw, narani mo.
imo ka ng katungod, Binchak. Unsa ba imo gustong buhaton ko? Katumbas sa gipangayo na kong pabor. Wa, Misael, dili ko gusto magkabangga ta. Tungod lang ni atong traidor ni mong hinigugma. wa sab ko na panganduya. Bisag sa hunahuna lang. Pero, posibleng mahitabo gid ka na kung ipamugos nimo ang mga pabor nga dili gid mahimo, Binchak. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.